Maigsoon mayong gabi. Niyata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon sa kaalam, non potest esse diuturnum, quae non subis veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Why pangatarungan, argumento nga mulungtan, kung wa sa kamatuuran ipasukan. Ang atong Ginoong Jesucristo may pahibaw ng iyang mga pulong kamatuuran. Sa Juan 17:21 siya mingon, o magsugod sa Juan 17, versikulo 17 nga 21, mingon si Jesus, amahan ko, balana ang akong mga tinunan sa imong mga pulong, kayong imong mga pulong mong kamatuuran. O si Jesus mingon, kung magpabilin mo sa akong mga pulong, ang kamatuuran diya na kaninyo. Huwag ang kamatuuran makaluwas. Bosa sa Juan 3:34, mingon si Jesus, nga kadtong gisugo o akong mga sinugo, motuman sa akong gisugo, nga isangyaw, itudlo ninyo ang akong mga pulong, ang pulong sa Diyos. Mao ni nga usa ka kamatuuran o kaligunan, gikan yun sa Holy Scripture, balang kasulatan, nga si Jesus nag-ingon, ang akong pulong kamatuuran. O kadtong magpabilin sa kamatuuran, maluwas. Kung ato sang gituman ang kamatuuran sa Ginoo. Maigsoon ni ata sa atong tulumanon karon sa DYRF Radio Versa, ang katinawan sa pagtuong Katoliko. O diya sa dili pa atong recognition ang New Creation Servant Community, nga usa sa labing karaan og daan nga communities charismatic nga gigam gyud pagayo sayang ekselensya o atong arsobispo o nahimo sang kardinal si Julio Cardinal Rosales. Unya sayang panalangin nagpadayon hangtod karon. Og niata sa atong programa sa New Creation Servant Community, usas sa makanunayon, mapailubon og mapasag uluhon sa mga pagpangulo sa mga prayer meetings, healing ministry, o sa ginganlan at pagsangyaw sa pagtulunan sa simbahan, pagtulunan ni Kristo sumala sa Biblia. Ang atong presiding head servant, mao si Sister Brilia Albao. O niya ang formation head servant, Sister Jeneline Labrado. Ang ministry head servant, Sister Maricor Maligon. Ang prophetic servant, sila si Brad Romeo Llines. Brad Romy, kanunay kong naghandom, kanunay sa kong nagampo para kanimo. O ni Sister Jezebel Llines, akong pagumangkon. O kingly servant, Brad Ray Albao. Niya sa priestly and liturgy servant, Sister Susan Albur, ang nangunguniyana. Community secretary, Sister Hasmin Arciles. Sa admin and custodian, Sister Susan Albur. Ay assistant, Sister Gina Bilicario. Ang worship ministry, panguluhan ni Sister Jacel Lodunia. Ang music ministry servant, Sister Christy Agas. Niya gudiri, may kayong mo awit sa mga religious songs. Kanya healing and counseling servants, Brad Espiridion Iting, Sister Ida Iting. Sa prayer intercessory servants, Sister Judyo Bundok, Sister Mayra Sinisa. Ang teaching ministry, panguluhan ni Brad L.B. Sinita, Sister Chris Sinita. Ang Bible and Catechesis, padung na to dirim, bugat-bugot yung Biblia, dako kay Biblia si Brad Alex Basik, nga itong Bible and Catechesis servant. Sa temporality esteem servants, Sister Josephine Basik, Sister Cypress Velasco, o Sister Josephine Lee. Ang Ways and Means Ministry, Brad Mario Uy. Transpo Ministry, Sister Nida Uy. Then Technical Ministry, Sister Jacel Lodunia. O si Brad Joshua Asingwa.
Sa food ministry, Sister Gulda Cabalda. Couples cluster servant, si Brad Mario Uy, Sister Nida Uy. Niya, yes, sa single adult women cluster, Sister Josephine Lee. Sa single adult men cluster, si Brad Rodel Intrampas. Youth cluster servant, Sister Bia Soathilio. O sa youth cluster servant, young adult women, Sister Almira Belicario. Ang young adult men, nangu si Brad Brin, Sir Reinhardt Lasaraga. So, mo ni ang atong mga kanunay gyud nga nag-ampo, naghalad sa ilang kinabuhi aron masangyaw gyud ang gugma ni Kristo alang kanato, alang sa atong kaluwasan, maing balita og sa pagpabilin so sa katinuhuan nga tinukod ni Kristo nga misabat na mikabat na sa mga duha ka libo ang edad gikan sa panahon ni Kristo o sa kini ang simbahan nga gitukod ni Kristo anyo 33 dito sa Jerusalem o gitawag kini og Iglesia Catholicis Judaias kay Galilayas kay Samarias buhat 9:31. Iglesia Catholis, iglesyang makailapon nga mikaylap sa Judea, Samaria ubang mga nason. Unya sa libro Latin Bible sa Roma 16:23. Ngamingo San Pablo, Gaius meus salutat vos, it universa ecclesia. Si Gayo ang akong higala ng musta kaninyo o sa Ecclesia Universa. Unsa ng Ecclesia Universa? Universal Church or Catholic Church. Mao ni ang ngalan og marka nga gitukod sa Ginoo siyang simbahan nga dili mailog sa bisan unsa nga pundok ug tinuhuan. Pero naagya po nato ang due respect for them. Nato gyapon pagtamod ug pagtahod kanila aron nga matud pa sa 2 Timoteo 2:23-25 mabutrang panahon nga sa inyong pagtamod kanila sa dakong pailob sa dakong kalumo mamalik ra sila pinagi sa gasas Ginoo pagdapit kanila sa matuod nga simbahan. Maigsoon mo ito nga atong magpasiyona unya niya naman nga atong mga kaubanan. Niya ato dining tagdon be kay lingkod siya dadong. Ang atong social concern, mga idol kayo sa larangan sa politika para sa pag-alagad sa mga tao, ang Talisay City LGU, maguluhan ni Mayor Samsam Gulyas sa kabatanon, makugihon, o matukawon kayo alang sa pagpaabot sa mga serbisyo publiko ngadto sa mga 22 ka barangay sakop sa Talisay City LGU. Niya kining siyam ka mga commitment iyang natuman, youth welfare, education, health. Nadi ang South Medical Center Hospital sa Talisay, environment, business friendly o ang peace and order, livelihood, TISDA sa Lagtang, infrastructure, calamity preparedness. Nga kining siyam ka mga concerns, gibansay gyud o gipaabot gyud sa 22 ka barangay. Pero ang mayor, humble kayo nga kining akong ka pagbuhat nini, di gini mahimo kung why abag ka nako. O sa abag niya mo, si Congresswoman Rhea Gulyas sa First District nga mananggi isa ng mga proyekto dito sa kauluhan o gipabot gyud sa unom ka LGUs, Talisay, Minglanilia, San Fernando, Naga, Sibunga o sa Talisay ang iyasang lungsod. Lipay kayo si Samsam Gulyas ang kapikas kay malagaron, mapobsanon kay nitabang sa pagpaabot sa mga ayuda sa mga kaigsuunan nato. O gusab si Vice Mayor Richard Choy Asnar, saka maluluyon, mahigalaon kayo.
o naasad siya yung mga projects ngadto sa mga barangay. O saan ini mo ang iyang socio-cultural activity, mga kalingawan, mga decent kayo, mga limpyo kayong kalingawan, mabut, mga bangga sa awit o guban pa. Iya barangay patrol motorcycle with sidecar, panghatag niya sa mga barangays. Laptop para sa SK chairman, monoblock plastic chairs sa sa mga barangays, o dinghy outreach. Mabot ito ang mga tao ni Vice Mayor Choy Asnar nga maghatag og lecture o usab panagang sa dinghy fever. Nga peligro kayo. Unya, doon ay mga fire prevention education. Padasad siya mga fire extinguishers sa matag barangay. O tulda. Doon ay birthing table ka na para sa mga anak. O fire extinguisher, yes. So, saludo ta sa atong Vice Mayor Choy Asnar sa iyang mga serbisyo sa para sa mga kabarangayan. Ngunya, ang team nila sa mga councilors, morning musunod. Si Digol Golias, Maning Cabriana, Rudy Cabiga sa kuning pagumangkod, Danny Caballero, Gail Restauro, Ferdi Rabaya, Lester Daan, Licto Bacaltos, Atty. Rocky Bass, Fee Ilanan, si Inday Sifina Consial sa ABC, Automatic Members Council, o si John Restauro Iske. So, sila nag-bowling, tapang, pinagis mga ordinansa o resolusyon nga mapadadayon ang mga appropriation para sa proyekto ni Mayor Samsam. Salamat kayo. O yan, niyaman si Ricardo Rizani nga, dali maganing niglingkod ato na yung paminahon. Salamat, Brad Sok. Mahing gabi, Brad Sok, diri sa New Creation Servant Community. Ug sa tanang naminaw sa atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Diri ko sa Biblia, Brad, sa Lucas 19:40. Si Jesus mitubag kanila, sultihan ko kamo, kung maghilom sila, maninggit ang mga bato. Akong pangutana, Brad, ba, unsaan man ipagsinggit ng mga bato, Brad, na wala man sila kinabuhi niya, di po ni sila kaistorya niya. Usa may katinawan na ni Brad Sok ning tekstuha, Brad, na maninggit ang mga bato. Paliw ko ng patinaw. Atong Ginoong Hesus Kristo nga atong manunubos, sangyaw gyud alang sa kaluwasan, o yang gidapit ang tanan nga bisan unsa kadaghan o kadako sa na sa 1 Timoteo 2:4 nga gisulti ni San Pablo ang mga pulong ni Jesus. Dili ako buot nga dunay usang maimpierno, kundili ang tanan maluwas. Unya, iya gyud gipahayag nga ang iya mga pulong dili paigo, kundili sa mga buhat samahan nga naa kaniya ang paghimo og milagro, pagpadlong sa bagyo, paglakaw sa dagat, pagbanhaw og patay si Lazaro, o gatong batanon nga kitagbuan niya nga kilak ang inahan, gibanhaw niya, gibuhi niya ang patayng batanon. So, ang iyang pagpakita sa mga milagro ug kaluoy sa mga sanlahon, mga buta nakakita, mga bungol nakadungog, o ang maayong balita gisangyaw ngadto sa makabus. Mao nga siya giharong sad sa pagpahunong siyang mga buhat, o nasina ang mga eskriba o mga pariseo, mga pangulo sa tinawang Judaismo. O sila naingon, pahunungon ka. O niingon si Jesus nga, kung muhunong ko, mosinggit ang mga bato. Ya, mo na nangutan na si Ricardo Rizani, usaho ni pagsinggit ang mga bato. Ang buti pasabot nga itong masuko na nga mga katauhan sa Diyos, nga mga nakapamuos sa mga milagro, lagmit ang mga bato nga nasadahan, ilang puniton o ilabay nila niadto mga masinahon. Mo na yung meaning, anak, pero ang atong Ginoo niingon magyud, ayaw baslig dautan ang dautan. Pasaylo ang bisan kinsa makasa kanimo. O matud pansan Pablo sa Filipos 4:5, batuni kanunay kaagkop o
kalumo sa tanang mga tao, sanglit haduol ng pagbalik ni Kristo. Mo na nga, ang atong Ginoo kanunay nagbansay sa mapaubsanong mga pulong, pero gipadayon niya sa matag karon og niya, hiabtan siya kagabion sa pagwali o pagpanambal sa mga masakiton o kini nakapukaw kay sa mga magahig kasing-kasing pagbalik sa Dios o pagpangandam kay mo na kanunay gisilsil pangandam mo kanunay kay kalit dili niyo mahibaw-an ang pagkuha sa inyong kinabuhi, sa inyong kalag aron paghukman sa Ginoo atubangan siyang trono. Mo na nga kinahanglan ta nga mangandam kanunay. Mo na atong gipaambit sa ato higala Ricardo Rizane, unya niya man si sister atong chairperson, ang atong presiding head chairman, Sister Brilia Albao. Sister Brilia. Mayong gabi, Abred. So, Mayong sa gabi. mga atong kaubanan din sa New Creation Servant Community ug sa mga naminaw karon sa DYRF, no? Ug sa atong mga kaigsunan pod nga nagsunod sa FB Live. Ang akong pangutana, Brad, so kay unsa kay rason nga kanang wala na naapil pagsaysay sa Bible sukad ni adtong katong finding of the child Jesus bitaw in the temple. After adto wala nay mga stories, wala nay mga panghitabo about ni Jesus. So nibalik na pod nga kuana katunang sa iyang ministry kanong nagsugod na siya og kuan kanang sa iyang ministro sa iyang buhat, no, kato sigurong baptism na dito sa Jordan River. So dito na po nabalik. So ang period gikan sa iyahang katong dito ng pag bayong-bayong na siya nga dito nagsangyaw siya sa templo, mora to'y last sa iyahang pagka bata-bata pa, unya nabalik naman nga hamtong na siya. So mo lang na ako ang pangutana, Bradsok. Salamat. Salamat kayo, Sister, sa imong mayang pangutana. Sister Brilia Albao, nga sa larangan sa kinabuhi o span of life of Christ, may buong takay gikan sa pagkabata niya, unya katapusan niyang appearance, dihang kuyog siya sa mga bata noon, pagpauli, mag-ambahan sila, ya Santa Maria ag San Jose na una, nabalaka kay, wa man di mabut ang ilang mahal nga si Jesus nga atong Ginoong manunubos nga na tao, gikan ni Santa Maria sa lalang Espiritu Santo, no? Si San Jose arman tong mama. Musa na balik sila, ug dito na templo, ug naibong kay mga bantugan sa balaod, mga nagtuon sa balaod sa mga Hudiyo o balaod sa Dios nga bisag unsay ipangutana nila sa mga batanon matubag man ug kung siya mosulti adunay makapatandog kayong mensahe o usab nakapaila nila nga he is not ordinary young boy, dili niyo sa ordinaryo nga bata. Mo to'y pag-abot sa mga birhen nga ningon si Jesus pasagdi lang nga akong buhaton ang gitaha samahan nga akong pagahimuon without an offense to his mother Mary and also to Joseph. Kisabot ra sila. Mananibalik si Jesus. Nya, human ni ana ato na ta sa Lucas 1:29 ngadto 30 nga pag-abot ni Jesus og 30 ka tuig matud pa nagsugod siya sa iyang paglakaw, pagmantala sa mga balita. Og nagsugod na siya siksik sa mga tao nga himuon niya mga kauban, the 12 apostles. So, ang pagkutana diin man siya. Yan itong panuigo niyang 13 anyos nga hikitan ni Santa Maria ug San Jose dito sa Suds Templo nga nakigbayluay sa kinaadman ngadto sa mga bantugang mga doctor of laws. Diin man siya padung. Yan itong 13 to 29 o 30. Doon ay mga presumption sa mga ingno nato dili mo tuo nga si Kristo anak sa Dios. Nga didto kuno sa India, doon ay mga libro nga nahibawan nga doon ay sa kabatanon nga
Jewish, Hudiyo, nga batanon, nga mga 12, 13 years old, nga didto nagtuon sa mga katingalahang kaalam o kinaadman sa mga ingno nato, sa mga taga-India, kana mga guro. Nga dito rin mo tuon sa Kristo sa mga pamaagi sa paghimog kay bulungan ng buhat, sa mas mga milagro, o sa dili ni tao nga giingon sa mga magsasangyaw nga anak sa Diyos nga nagpakatao. The God who is Spirit incarnate. Nga Diyos nga Espiritu nga nagpakatao. Was lang mo to, na. Muna nga, doon na isang Papa ka na natandog sa siya. Unya, ang mga pahayag o report nga, there was a book o books in India that really some pages narrated a young boy, that was according to the Jewish, the mga bantugan sa India, nga si Kristo to. Doon ipada ang Santo Papa dito sa India. Niya duha ka bantugan, scholar, nga holy persons, niya very brilliant, Jesuit yun, mga Jesuita nga pare. Mo sa ilang giadtong library, mga old person, mga karaan na kayo mga tao ditong tiguang, ilang gikonsultahan, doon na ba'y naitabo, nga niabot ni usa ka Jewish young man. O doon na ba'y libro ninyo? Still nothing. There's no book that really narrated about that Jesus of Nazareth. We did not have that. So, ilang giadto mga library, wa yun. Mo na nga, kadto tumo radi ay, nga si Kristo ni adto sa India, nagtuon sa magic, nagtuon sa Salamanca, nagtuon sa mga kaybulungan, nga kagahuman o katakos, nga gibansay sa uban nga mga naila, nga mga Indian somewhat extraordinaries. So, paltos ang mga naggukod ni Kristo nga gipatuo nga siya nanghuwam og kaalam, nanghuwam og gahum gikan sa Indian powers, Indians, ngalan na itong mga karaang mga tao sa India nga dunay kagahuman. Dili natin o. Kay ang atong Ginoo mingon sa San Juan City, 16 the city, miyanhi ko, dili aron pagbuhat sa akong kugalingon nga buhat. Kung dili sa buhat sa akong amahan. Kung mutuo mo kanako, dili nimo mutuo tungod lang kay inyo kung nakita. Kung dili sa akong mga buhat. Kaya akong mga buhat, iya samahan. Wala nga, supo ni Kristo. Kadtong nagbutang-butang nga siya, usa ka salamangkiro, usa ka magician from India. Learn that very extraordinary miracles and happen to people nga beneficiary ni Kristo nga uban mga buta diya nakakita 35 na edad niya itong sa kabataan nga bakul nga ingon niya dong tindog kalakaw ka na nila kay ni tindog na kalakaw makadagan-daga na. So that was a miracle happened because Christ said the power of the Father ang tibuk gahom sa akong amahan niya kanako. Sa San Mateo 20, ang tanang gahom samahan sa langit ug sa yuta, iyang gihatag kanako. Warag gahom samahan. Pero si Kristo doon na say gahom. Nga naman, kay mao hinungdan nga gilista si Kristo as violator, malinapason. Kay susa ka igpapahulay, ningon si Kristo, wa di mo mahibaw, nga karong adlaw Sabado, nga akong amahan nagbuhat, ako sa nagbuhat. Og bisag unsang nakita sa akong amahan. Kung nga akong amahan makabansa og patay, sultihan ta mo, ako makahatag og kinabuhing walay katapusan, niadtong buot akong hatagan. Muna nang ulibawot ang palibo sa mga dagkong tao sa Judea, mga eskriba, mga Pariseo, ningon sila, this is a kind of impostolic appearance of the demonic source. Ilang ituan nga si Kristo, doon ay iyawa mo nang magkamanan siya. Ningon si Kristo tempa, kung ako kauban siyawa, unsaon pagbarug sa kaging harian, ngang namulo sa maong gingharian, mo supil o makig-away sa mao mismong gingharian, that would collapse. Kung ako kauban siyawa, prinsipes mga yawa, pero akong gihinginlan, akong gibugto ang gahom, mga lihok siyawa. That is a kind of lie, accused and branded upon me a liar. Di na tinuod. Muna nga, makita nato nga, gilupig ni Kristo ang mga
mga Hudiyo, o mao na nga kita nagatuog yun. O sa pangutana sa Terbilia, diin man siya, diha ra gyud sa Jerusalem, diha sa Nazareth, the house of Mary. Na pa man karon diyang na ang house of Nazareth, house of Mary, nasa Nazareth. Gipailawom na siya sa dako kayong cathedral. Niya na dito, the house of Mary. Niya, mga tao mo doon dito, maudi, dinhi gyud ang tao ng mahal nga bilhin magpuyo sa kapus kay nga panimalay. Pero disinti kayo. Mao na atong tubag sa may pangutana ni Sister Brilliant niya, atong tagdon. Niya si Brad Dong. Puli-puli isa. Atong paminahon, ang atong kisuon sa kingly servant, Brad Ray Albao. Brad Ray. May gabi, Brad Sok. May gabi. May gabi sa atong mga naminaw karon sa DYRF. Akong pangutana, Brad Sok, kanibitang mga butang bitaw nga gibuhat sa simbahan, katoliko nga simbahan nga naka-apiktar gyud sa kinabuhi sa katawhan sa tibuok kalibutan, Brad Sok ba? Like aning Bible, bisag dili mga Kristiyano, naka-apiktar man gyud ning Bible, Biblia sa kinabuhi sa mga tao. Giingon man gani nga ang Bible mo ay pinaka daghan og translation o pinaka daghan og publication pod sa tanang mga libros kalibutan. Siya jud mo'y number 1 maingon nato ana. Pero tinuod ba, Brad Sok, nga ang katolikong simbahan pod ba ang naghimo aning kalendaryo nga gigamit karon sa kalibutan, kini nagsugod sa January hangtod December nga mo'y atong gisawhan sa katawhan sa tibuok kalibutan? Unya, mangutana ko, Brad Sok, nga, pero ngano man nga ang kalendaryo mismo sa simbahan nagsugod man sa Pasko, Brad Sok? Kana lang ako ang pangutana, Brad Sok. Salamat guys, may pangutana ni Brad Ray Albao. May kayong pangutana. Sa tibuok kalibutan, ang katawhan nagtutok gyud sa Christianity. Yeah, Christianity comes from the word Christ, Christos, Jesus Christos, Yeshua, Yahweh saves. Yeah, sa Grigo, Jesus. Sa Latin, Jesus. Sa kinatsila, Jesus. Muna itong gigamit, Spanish word of Christ or Jesus. Unya, ang kahibutngan nga, how did the Bible exist? Who gave the Bible? Usa ba ni kalibro nga humandaan dito sa langit nga himos Ginoo suwat sa iyang mga bantugang manulunda? No. Ang Biblia nagkatag nga mga basahon nga gisuwat sa mga patriarka, gisuwat sa mga propeta, unya sa bagong tugon gisuwat sa mga ebanghelista o gisuwat sa ubang mga apostoles ni Jesus nga nakasuwat sa ni San Pablo, San Pedro, San Juan. So, very miraculous way. Tungod kay nagkatag man yung mga libro sa lalai mga dapit. Yagiyon sa matsimbahan pagsuhid ang Old Testament books. Sa mga tuig 200 sa Habnia, dunay mga biblical, mga scholars sa languages nga mga Hudiyo sad. Unya, samtang sila naglantaw sa kaagi sa kinabuhing Judaism religion. Nga namas Biblia nga ang salvation start in the Jews. Nagsugod ang kaluwasan gikan sa mga Hudiyo. Kaya si Kristo Hudiyo man na sa walang kasulatan nga siya usa ka Jewish kay ang iyang amahan dili man tao di man San Jose, ang iyang inahan usa man ka Jewish woman. Usa siya ka Hudiyo. Unya ang Biblia kahibudngan kay sa tuig 200 before Christ. Diyan ang Old Testament times. Pero it was the Catholic Church that institutionalized and confirmed and revealed that this is not ordinary book.
ang Old Testament book. Nga ang gidaghanon 45, pero sa wa pa nila pili, wa pa nila ampui, sa kalibo kapin ka mga libro, hay kanini ang divine inspired books. Muna that is done by the Holy Spirit through the apostles. Basta ang mga apostles mo nagtugan nga, this book, the Old Testament books, 45 books, are inspired by the Holy Spirit. Ya mga 100 years, human musakasas Kristus langit, ang bag-ong tugon, gikan sa San Mateo nga to sa pinadayag Revelation, panday sad, dili gipanday nga, gibuhat, buhat pasabot, gihipos, o paghipos ila sang giayag. Unya, 27 rigid ka libro ang bagong tugon. Samtang ang tugon, 45 ka libro, 72 ang tanan. Unya, pag-abot sa 1860s, unahon sa nato, sa 1611, ang hulad sa Biblia, nga inganlan og King James Version, ang naghubad mga dili katoliko nga mga scholars by the command of the king, 1611. Pero wonderfully mahibuong ka. Kaya doon ang pamagoy kopya na napalit na ko, dugay na kayo. Kanang King James Version 1611. Pareha regod sa atong librong Biblia. 45 sa daang tugon, unya 27 pagkong tugon, 72. Pero pag-abot sa 1860, gikagis nila ang 7 ka libro. Sama sa Macabeo, Baruch, Kinaadman, Sirach, Tobit, Judith, uban pa. Mga 7 ka libro, kagis nila. Ngano, namatod pa nila, kining mamahal man Biblia ni aning mga libro ha, ito ni taktak, gawas pa wata mo dawat sa mga panudlo uban ini sa suod. Mo nang nahimo ng pila naman ang ilang Biblia, gikuhag 7, 66 nilang ka libro. So, mo na baliko na to, usa ka katingalahang gahom sa Espiritu Santo, giyon sa pagkupot sa Biblia sa simbahan nga gitukod ni Kristo anyo 33. Mo na ang sa atong mga igsuon nga non-Catholics, doon na sila Biblia, 1611, 1611, away na kayo. Kaya ang simbahan Katoliko sa 200, nahipos na ang Old Testament books. Ya sa mga usa ka gatos human mo sa Kristus langit, ilan nang nakumpile, including the Old Testament, ang balaang kasulatan. Muna kay budngan tungod kay daghan kay mga pulong ug kaalam nga matud pa ni Hesukristo nga atong Ginoo. Gisusi gayud ninyo ang balaang kasulatan. Kay nahibaw mo nga diha ni ng balaang kasulatan naa ang kinabuhing walay katapusan. Pero gisumpayan na ni San Pablo sa 2 Timoteo 3, 15-16, nga ang balaang kasulatan. Gibugna sa Espiritu Santo. Niya gihipos sa simbahan. O kini, mutudlo ka nato, muaga ka nato, musaway ka nato, o kining moong Biblia, magaandam ka nato sa kaalam, aron mahingpit ang atong pagtuo o pagbuhat alang ni Kristo. 2 Timoteo 3, 16 nga to 17. Muna atong tubag sa pangutana niya man si Ricardo Rizani atong ibalik sa pagpaminaw. May gabi pag-usab Brad Sok, dirigyapan ko sa Biblia sa Lucas 9:48. Lucas 9:48. Og miingon kanila ang magadawat nining mga bata sa akong ngalan, mudawat kanako og mudawat kanako, mudawat usab nagpadala kanako. Kay ang labing ubos kaninyo sa tanan mao ang labing dako. Ako pangutana Brad Sok ba, unsay katinawan ni Brad na nahimo man siyang ubos niya, nahimo man siyang labing dako Brad niya. Diri sa tawhanon Brad, na mga magtukupot og mga posisyon, mga nairanggo. Mo man jud labing dako Brad niya, diri ang giingon na ang labing ubos nahimo mang labing dako. Palihog ko nagpatinaw Brad Sok. Mo nang sukuhi nga panudlo ni Kristo sa larangan o sa span of governance of the worldly communities. Nga ang kalibutanon nga komunidad mo ugmad na nga doon nagi Pangulo. Yang Pangulo mo mandar, mamando, niya katong nasubos, ulipon, o mo na ang dagway.
o gibali ni Kristo nga kadtong labing ubos mo'y labing dako diya kaninyo. O kadtong maggadawat kaninyo, nagadawat kanako, o nagadawat sa amahan nga nagsugo kanako. O kinsa tong mulabaw kaninyo, kinanglan alagad sa tanan. Kay mo may lantaw o sukdanan sa mga pangulo sa kalibutan, sama sa hari, emperador, nga sila gyud manguo. O sila mo'y ludhan sa mga tao, isip pagduma sa katilingban. Pero sa kang Kristo, mo na niyong Ginoo, kinsa to'y buot mangulo ninyo, mahimong inyong ulipon. Sa ito pa, humilitas, ang pagpaubos. Dili kay mo patugbaw ta sa atong gahumog, katakos, o mga sandiganan sa uban nga mga gamhanan, kundili si Kristo mo'y kinabuhi, mo'y kaalam, mo'y kinaanman. 1 Corinto 1:24, si Kristo maong gahom o kaalam sa Diyos. Wala nga ningon nga alang sa uban, ang krus binuang, pero alang ka natong ginaluwas, ang krus gahom sa Diyos. Unsa ng krus, maong pag-antos, pagpasakit, pagpaubos, sama ni Kristo. Sa muna itong tubag sa pangutana ni Ricardo Rizanenya, niya si Kin, ato maminawon. May gabi, Bradsok, ari ko sa Salmos 127. Salmo 127. Gawas ko ang Ginoo. Salmo 127. Gawas ko ng Ginoo, mao'y nagtukod sa balay, kawang lamang ang kahago niadto. Nagtukod niini, gawas ko ng Ginoo, mao'y nagbantay sa syudad. Kawang lamang ang pagtukaw sa mga magbalantay. Akong pangutanan, Bradsok, o ang mga tao naghimo aning balaya, Bradsok, maunsa man sila, Bradsok. Ako'y kada pangutanan, Bradsok, ali ko sa Ecclesiastes 9. Ang kusog mo dagan dili kanunay mo daog sa lumbaog, ang isog dili kanunay mo daog sa gubat. Og ang maalamon dili kanunay makitag kabuhian, og ang mahait og sa labutan dili kanunay madato. Ang may katakos dili kanunay makahupot, og taas nga katungdanan ang dimalas mo dangat sa tanan. Ang punta, Bradsok, anong gibali mo sa Ginoo, Bradsok? Okay dong, kid. Okay, ikaw ka apas sa imong gisultida. Pero sa Salmo 127:1, nag-ingon, kawang kabudlay paghago sa tao. Gawas ang Diyos mo'y magtukod sa balay. O sa maning balaya, nga ang Diyos yun mo'y magtukod. Unyag, dili siya mo'y magtukod, kawang kabudlay, kahago sa mga tao. Kung dili ang Diyos mo'y nagtukod sa balay. Sa 1 Timoteo 3:15, ingon si San Pablo nga ang iglesia maong buhing balay sa Diyos, haligi og patukuranan sa kamatuoran. So ang buti pasabot ining balay mao ang iglesia nga gitukod sa Ginoo. Nasa Colosas 4:14, kanang musta ako sa iglesia nga na magtigom sa balay ni Ninfa. So ang balay diha ang kang Ninfa, pero ang naa diha magpuyo, pasilong, mao ang iglesia. Bot sabot, the body of the faithful, the body of the believers of Christ, ang pundok nga mituo ni Kristo, ang kahugpungan sa iglesia nga gitukod ni Kristo, mao na ipasabot anang gawas ko ng Diyos mo'y magtukod sa balay, kawang ang kabudlay kahago sa tao. So, sa direkta gyud nga pagkasulti, nga pangitao na to, matud pan San Pablo, ang iya sa Diyos. Sa Filipos 2:20-21, kusog kay mo mangita sa iya sa kalibutan, pero wa mo mangita sa iya sa Diyos. Masa maibot-sabot ang iya sa Diyos. Ang iglesia ba nga gitukod sa Diyos? Ang iglesia ang ingon niya, ikaw bato, o nga ibabaw ni bato, pagatukuron ko ang akong iglesia. Nga hanggang sa kamatayon, hanggang sa impierno, dili makadaog sa akong iglesia. Ngano? Kaya kung magauban ka ninyo kada adlaw, hangtod sa katapusan sa kapanahonan. So, doon ay indefectibility, doon ay continuity ang simbahan. Kaya ningon ni Kristo nga, ang maong simbahan nga itukod, ubanan niya kada adlaw.
So unsa may ubanan niya kada adlaw kung kadtong iglesia nga gitukod na bungkag nahanaw. Adi na mao. Kaysa tagna ni Daniel 2:44, ang Ginoong Dios gyud mo'y magtukod siyang gingharian dinhi sa yuta. Gingharian nga di malumpag, gingharian nga iyang kagahuman dili ikahatag sa ubang katawhan. So referido gyapon sa iglesia nga gitukod sa Ginoo, Ginoong Hesus nga usara og siya'y nagtukod. Muna in the process of knowing the true church, ipangutana sa imong kugalingon. Kining Iglesia Katolika, kinsa magtawhan ang nagtukod, kundili si Kristo. Bisag saon niya glibot ni mong tanang mga libraries kalibutan, mga histories kalibutan, di ka kakita. Og dunay passage nga the Catholic Church was only founded or established by a man like us. Di ta kabasa na. Ang mabasa na to, the Catholic Church is the divine society founded by Christ, endowed by the outpouring of the Holy Spirit on the day of Pentecost. Ang Iglesia Katolika tinukod ni Kristo. Nasa Grolier, Volume 5, pahina 106. Nasa World Almanac Book of Facts, klaro gyud, edition 1986. The Catholic Church, the founder is Christ. Muna siya ang bililhon o hinugdanon nga pagpaybaw ka nato. Nagkugi ka kapag ayaw pagpangitag iya sa tao, wag gyud ka magkugi pagpangita sa iya sa Dios. Muna pagmita nimo sa iya sa Dios pangutana, kining iglesia doon na ba'y magtutukod nga dili tao. Kining iglesia tinukod kog tao. So kung wanto ka sa Iglesia Katolika, pangutana gyud ka kinsa may nag-record, kinsay nagtukod nining Iglesia Katolika. Di ka kakabasa. Kadong ingon nga si Constantino may nagtukod, wag na siya kasabot og kinsa si Constantino. Si Constantino nabuhi 288, namatay siya sa 337. Yang Iglesia Katolika natukod man sa anyo 33. Nya si Constantino mo nagtukod, naguna dayang balay kay Spanday. Kaya pa kayo matao si Constantino, 34 na kasanto papa. So dili si Constantino nagtukod. Sayop ng mga istorya nila. Wa ganay basis Biblia. Kunya, diya kawig isgutan do nga Ecclesiastes. Alex, doldol ka rin dong Alex, kaya di ko kaklaro sige sulti ni Ondong Kane anang Ecclesiastes 9. Sa may gipahayag diya dong. Ang giingon diri Brad Sok nga doon na pagila ang mga butang akong sayran mao kini ang kusog mudagan dili kanunay mudaog sa lumba ug ang mga isog dili kanunay mao'y mudaog sa gubat. Ang mga maalamon dili kanunay makakitag kabuhian ug ang mga hait ug sa labutan dili kanunay madato. Ang mga may katakos dili kanunay makahupot og tag-as nga katungdanan. Ang dimalas mudangat sa tanan. Nasay kuan ni kuno Bradsok ipasabot sa kuan nga ang mga bright, ang mga kusgan, ang mga isog dili man kanunay pirmi may magmadaugon ug ganing hait sa labutan dili kanunay madato. Wala ko Bradsok. Sa basahon sa Proverbio, Book of Proverbs, nag-ingon nga kita'y nagandam, kita'y naghimo sa mga proseso nato nga tawhanon. Pero ayaw pagsalig sa imong kugalingon. Proverbio 3:5. Salig sa Dios. Kung dunay lumba, ikaw mo'y nag-train, ikay nagbansay-bansay sa kabayo ni mga busuk, kusog mo dagan, di makapuyon. Ikay nag-andam, pero tinuray, ang kadaugan dili imo. Ang Ginoo mo'y nag-andam sa pagdaog. Muna paingon nga dili ang tanan mga mahait og salabutan nga maingon na to, pinili sa Dios. Kasagaran, na sa 1 Corinto 1, nga ningon ang Ginoo, hay naman ang mga maalamon. Kanang pagkutan na ha, natubag na niya itong Second World War. Grabe, napiltas gubat wa kitay labot. Unya, gilabihan kadaghan nangamatay sa mga Pilipino. Tungod sa atong mga langyaw nga misud sa atong nasod, ang mga Japanese. Pero, ang ila sa sila na itong kalimtan o pasayloon, ang ilang nahimo kay ang tanan, gibutan man sa panghitabo. Ang naitabo, isog magkayo ang Japan, sukol mas Amerika, gihug ang atomic bomb sa Nagasaki. 1945. 80,000 people died immediately. Wa pa'y labot sa mga
na hilo sa radioactive human sa pila ka adlaw. Mao nang surrender nga pon. Mao na buot na ito pasabot nga kanang maong mga armas sa gera very destructive. Ya kinsa nag-ibinto ana mga brilliant person, mga baing lakig pangutok himo anang bomba. Napag gamahanan ana ang nuclear bomb. Ya almost all big nations have that. Kanangan lang itong nuclear bombs. Mo nagdunay gubat, way makadaog. Kay kanang mumbaha makahurot og patay so sa lalawigan kinagi ng bomba. Kay wanay mabuhi. So way makadaog. Mo na ningon tong usa ka genius analysis of the somewhat sa atong kalibutan. Mayo siya may isa nang na nuclear bomb. Kay wa gyud nasod nga maghana-hana nga mo dagkot aron pagpabuto sa gubat. Kay ang matag nasod sama sa China, America, Germany, Japan, ang England, pulos na sila ka ng mga dagkong mga nasod, pulos doon ay nuclear bombs. Busag doon ay muulbong nga gubat niya mo apel na sila, hurotag kamatay. Mo na kana sila migon, dili na to dili dalion kay moa tagid ang kitang na nagdaan na bombaha, mapil tag kamatay, way makadaog. So that is it nga ang mga hait ug salabutan mo'y nakahimo hinuon og kadaot. Pero dili tanan. Kay nasa proverbio, the wisdom is pleased by God in good and holy person. Nga kaalam, gihatag sa Ginoo sa mga balaan. Aron sila makatugan sa tinuod ug matarong nga pagtulunan. Dili ta magdali-dali sa paghukom kung dili mo basa ta sa palang kasulatan. The canon law, yes, and the iyan lang nato mga theological and dogmatic teaching of the church. Pwede, unsay sunod ni mo punta na doon? Akong pangutana bro so kaning sa kuan gapon Salmo 127 dos nga rin sa kuan sa dos ra ningon dire nga kawang lamang ang inyong paghago pag-ayo aron mabuhi ang pagmatag sayo ug ang pagpamulaw kay ang pahulay sa Ginoo nagsangkap sa iyang mga hinigugma samtang natulog sila. Akong pangutana ni Brodsok nga ang uban ini ug makabasa basig matapulan Brodsok kay pwede ring matuog niya na ading kuan provision sa Ginoo. Kay naam sa ni sa Mateo 6 Brodsok kato nga tan-awan yung mga langgam mo sila magpugas ug mag-ani apan gipa kaon sila sa inyong langit nung amahan kamo pagka nga labaw pagbili basig mo ni may magkuan sa ignite sa katapol Brodsok ba kay sa 2 Tesalonica kuan 2:20 siguro nga ningon si San Pablo nga ayaw pakana ang dili mo trabaho ang magtinapulan manapaliho kog subay ni Brodsok nga unsa ning inspirasyon na sa Ginoo nga kawang lamang ang inyong kahago pag-ayo aron paghago og maayo aron mabuhi ang pagmatag sayo ug ang pagpamulaw kay ang pahulay sa Ginoo nagsangkap siyang hinigugma samtang natulog sila. Paliho ko Brodsok. Ang tinuray di hasbalang kasulatan gi pamug-at kis Ginoo ang kakugi paghago mana nga iya ginang gitudlo sa mga tinun-an mga apostoles ug kanato nga mga yanong suranon nga magkugi kita nana sa San Mateo City ya versikulo 7 nga to sunahan. Ningon nga to Ginoo kinahanglan masayod kan ini mingon ang Ginoo. Ya tuktuk kay ikaw pagablihan, pangayo kay ikaw paghatagan, pangita kay ikaw makakaplang. O kamo nga pangita, makakaplag, inyong madawat ang panalangin sa kitasan. So, mingon Ginoo nga katulog lang yung maayo niya. Humani mo tuog, ampo, tuog na sad. No! Gihatagan tas Ginoo galamhan o kusog. Nga doon na tayo responsibilidad sa atong pamilya. Nga kinahanglan tang magtrabaho so sa kabuhat nga limpyo, maayo, tubangas Ginoo. So, mao na ang tudlo sa Ginoo. Pero sa 6:30 sa proverbio, alaot ang usa ka tawo nga tapulan.
kay kini dili gyud makapanalangin sa iyang kinabuhi kundi ang iyang katapul siya patron ra siyang kugalingong kagutom kay wa man siya maghago kay kadto naghago paga siyang singot makadawat og panalangin ug gasas kay tasan aron siya mabuhi mura kinahanglan ginato ang kakugi uban sa pagampo sangpit tuktok sa Ginoo ya magkugi gyud pa kayo mao nay atong ginganlan og tamtanan sa ebanghelyo ni Kristo. Dongkin? Ryan. Ngayong gabi, Brad Sok. Ngayong gabi, isang namin na karon. Ang akong pangutan na, Brad, is kanang tinuod ba, Brad, nga dili makakaluwas sa tong relihiyon, Brad, kay nga na tong sa nga laing tinuuhan, Brad, ba nga di daw makaluwas ang relihiyon kay o mutuo lang ka sa Ginoo, Brad, kay maluwas na daw ka. Nga akong kaduhang pangutan na, Brad, is kanang o mo nanakas ka na dool na ka sa Ginoo, Brad, nganong babagan mga siyawa, Brad, nganong basagdan tas Ginoo nga kuanon ka ng kupton tas siyawa, Brad, ba di ta pa doolon og kanang dayon kanang di tayo pa butan og closeness sa Ginoo, Brad, babagan kita. Sa turong atutam sang pitsiyawa kita ba kanta? Ha? Mabagan siyawa. Ang atong mga kaigsuunan nga mga dili Katoliko, with due respect to them, takos sa atong pagtamod sa kanila. Ilang nga paborito nga teksto kanang Juan 3:17. Kaningon si Jesus nga kadtong nagatuo kanako, sugot nga pagtuo, siya maluwas. So, ang iyang mga kauban sa Ebanghelyo ni San Juan o sa uban niya mga sinultihan ni San Juan, wa man mingon nga pagtuo lang na San Juan 14:12 yung sipong ni Jesus. Kamu nga magatuo kanako, kinanglan sa mo magabuhat sa akong gisugo. San Juan 15:14, kadtong nahigugma kanako, mingon ang Ginoo, magtuman sa akong mga sugo. Ya sa Santiago 1:26, ningon si Santiago nga mga pulong imong kalantip mamulong dili na paigo kundi ang pulong ubanan gyud sa mga buhat, ang pagtuo ubanan sa buhat. Sa Santiago 2:13-14, makaluwas pa sa tao ang pagtuo lamang, dili kayod kay ang pagtuo makaluwas kun ubanan sa mga buhat. Doon ay duha ka klases pagtuo, pagtuo nga patay o pagtuo nga buhi. Kadtong pagtuo nga buhi, nituo nga doon ay Diyos, pero dili magtuman sa sugo sa Diyos. Dili mo alagad sa Diyos. Dili na sila maluwas. Kay ang pagtuo nga makaluwas, buhi nga pagtuo. Unsa na buhi pagtuo? Nga atong pagtuo, inubanan o giagda sa mga buhat. Pagtuman sa mga sugo sa Diyos. Katong datong ulitaw nga nangandoy gyud malangit, sa San Mateo 19:27, unsay pong sa dato, Ginoo, gusto kong malangit, unsa may akong buhaton. Unsay tubag ni Jesus, dong, kung gusto kang maluwas, tuman ang mga sugo. Wa muingon ang Ginoo, tuo lang nako. Mo na nga sa Santiago 1:26 nag-ingon nga ang atong tinuhuan o relihiyon dili lang diha sa pulong, kundi siya atong buhat. Kini makaluwas ka nato ang maong relihiyon. So, doon ay relihiyong makaluwas. Dili kay way relihiyong kaluwas. Mabasa na nato Santiago 1:26. So, mo ni atong tubag basin og kining sama na atong oras dong. Oh. Unya sa dili pa ta mo dawat sa pangutana, niya igipada nga pangutana nga bradsok naman sa San Mateo 4:10. Nga mingon si Jesus, ang Diyos lamang mo'y simbahon. Unya sa commandment of God, ako mo ang Diyos, wala lain. Og ningon siya, ayaw pag-alagad og lain gawas kanako. Og siya mingon nga ang inyong mga pagbuhat
ug mga linilok nga larawan, ako nang gidili. Ayaw mo pagsimba kanila. Ako ang Diyos. Ug wa na ilain. Ako mo'y simbaha. Nya usa ka ehemplo usab si San Pedro nga Ginoo ni Cornelio nga usa ka pagano nga mihapa dayon ug misimba ni Pedro o giagak ni Pedro, Cornelio tindog, tawar ako sama kanimo. Ayaw kong simbaha. Munang ilang pagkutana, nga ano man nga mga Katoliko musimba mga santos. Si Pedro Santos ba ito? Nibalibad, dili siya gustong simbahon. Niya ingon si Jesus sa Mateo 4:10. Ang Diyos lamang mo'y simbahon, ug wa na ilain. Kano mo simba mo mong santos? Naba na sa Biblia. Brother Alex, muna nangutana sila. Ang atong tubag na sa Biblia. Nasa Balang Kasulatan, nasa Revelation pinadayag 3, versikulo 9. Ngamingon ang Ginoo dunay usa ka obispo sa Philadelphia. Ang nga nila sa obispo, Angel o Philadelphia. Pero that is a bishop. Nga naila sa kamay ng puon, kapuutan, kamapinasayloon, o tao nga nag-alagad gyud sa Dios. Wa gyud pada sa linglas kalibutan. Ningon ang Ginoo, kining tawhana. Kadtong mga tao dahil nagpuyo sa sinagugan ni Satanas. Panggula kamo diha. Og duula ning tawhana. Kining balaang tao kun obispo sa Philadelphia. Duol kamo kaniya, simbaha siya. Luhod at ubangan kaniya. Aron mo mahibaw nga nahigugma ko niya ng tawhana. Kay usa ka balaan. So, unsa na yung gisugo sa Ginoo, simbahan na siya. Ya, Ginoo may nagsulti na. So, doon ay pagsimba nga iyara sa Diyos. Muna na Salmos 96:4. Tungod kayong Diyos mo may labing hataas o labing makagagahom, ihatag na to ang labing hataas na to pagsimba. Sa Grigo, gingan lang naglatria. Latria meaning the highest kind of worship and surrender to God. Iyan na sa Diyos. Pero ang pagsimba sa mga santos, naanas ba lang kasulatan? Sa 44, versikulo 1 sa Sirak, nagingon ang Diyos, hatagin niyong pasidungog ang mga balaan. Kaya kusap, nagpasidungog kanila. Muna doon na ba'y tao nga, balaan kayo, niya gisimba? Na. Doon na ba'y mabasa na? Doon na sa Daniel 2:46. Ug si Nabucodonosor, nga naayo sa sakit tungod sa pag-ampo ni Daniel, nga hapit nang mamatay, nabuang na gani, naminibsib na niya sa sagbot, kinabuang, niya giluwa siya, sa Ginoo pinagin ni Daniel. Giayo, naayo ang iyang sakit, nabutan, ug nabalik sa pagkahari. O niya, samtang ng labay mga adlaw, may abot si Daniel, nagdagandagan sa Nabucodonosor, aron pagsugat, ug paghimamat sa bayani niya, nga nakaluwa siyang kinabuhi. Og samtang niabot si Daniel, si Nabucodonosor mihapa og misimba ni Daniel. Oh, nas Biblia, Daniel 12, versikulo 46. Mosa, mga igsoon na ay mabasa. Nga na ipagsimba na to para sa mga santos, muna nga na itong veneration, na ipagsimba na to para sa Diyos, muna nga na itong adoration niya. Time naman na to, pasalamat sa tanan nga ni Tambong, pasalamat na Brother Alex Basig, si Kane, si Ryan, si Ricardo Rizane, o Sister Bilya, o Sister Ray. Salamat kayo. Ang Diyos magapanalangin na to. Tagbo tapahon, nga itong tulumanon